Mga kamisor, so niya natada ni mga kamisor sa may police station sa Taguluan. No, kaya ato pong sayron karon ang tibuok pod nga investigasyon sa ato ang kapulisan. No, pinagi pod sa ato mga investigator sa buhatan sa Taguluan Municipal Police Station mga kamisor. Apa sa dili pa mga kamisor, no, sakay karon mga kamisor, kauban ni Mr. Don ang inahan gyud personal na mga kamisor sa biktima. Okay. Sige. Ay sa kajut mama. Okay, so okay na, live na. Okay, so balik ta mga kamisor diri karon ata karon sa may Taguluan Police Station niya. Ato karon nakasabay gid mismo ang inahan aning biktima mga kamisor. Ma'am, pahasubo diha kanimo. Pasubo ma'am. Unsay imong ngalan ma'am? Rosalia, sir. Okay, so kumpirmado nga kining biktima karon imong anak? Yes, sir. Ikapila nimo nga anak ma'am? Ikaduha, sir. Ikaduha nimo nga anak? Okay. Sige. Unsa pa gid trabaho ani ma'am? Nagayom-ayom lang, sir. Ayom-ayom na siya sa kuan. Hindi siya kagamay kay grado. Oh, okay. Sige. So, mato ta karon dito ma'am sa police station para maimbestigar ka ma'am. Okay. Ma'am, yang mama sa biktima ay turn over na sa police. Sige. Dire tagi ma'am, siguro. Oh, yan. Balik na ta mga kamisor. Ikaw ba na to karon ang inahan sa biktima? Okay, imo Rosalia. tong anak tong gipusin. Yes, sir. Siya gyud. Yes, sir. Amang kakabalo kinsa may nagingon sa imo? Sir, dito mangod. Dito mo probinsya, sir. Nanganak pa na kong anak. Si Cesarian, sir. Na nagpaabot lagi ni sir nga makagawas. Wala ko man. Kangan mo, sir. Utubo. Niya ang bata i-inform ko na wala man maabot niya. Kanina, yung nga, mama. Si kuya, namatay gipusil ko no. Sa tinong ngalan? Gilberto Solis. Oh, Gilberto Solis. Yes, sir. Pila edad? 42. Taga Si Hayon. si Ayon Yes, sir. Sunay? Sunay. Ma'am, sa iyang paglakaw ka kanina, unsay iyang pananghit sa imo? Wala man ko Siya kabalo na sir. Man daw siya paingon. Wala po ko kabalo sir. Gasa na sir. Bulag-bulag man ni sir. Wala man ni balay. Ang balay sa si Hayon wala naman. Unsa trabaho kinsa imong anak? Nag-ayom-ayom lang sir. Oh, wala siya nabilang. Ayom-ayom, sa unsang ayom-ayom? Anang paningkamot ng sir. Ang mabuhi. Kiting gamay na lagi grado. Oo. Okay. Ma'am, nasa motor? Wala naman siya motor sir. Na may helmet Na may helmet niya nakuha ma'am. Wala po kabalo sir. Wala kabalo? Wala. Okay. Ma'am, wala siya nabilanggo sa una, nadakpan ba? Wala Or man ano? sir. Wala? Kanalaging sala sir dito nga murag butang-butang lang siya. Hindi ako saran man gud siya sir. Dayon. Na siyempre sir, nasukol na lang siya kasi sulong man gud siya siyang balay. Kano sa gisulong? Katong dunam ko nahitabo doy sa una sa katong kuan lagi katong sa Muslim gani sir. Oo. Unsay sa Muslim? Isulong man gud siya sir. Then mo tong ingon siya nga katulong niyang hugna niya to ingon siya inyo dai kung patyon isaka naman sir pagsaka niya katong sulong sa iya ha. Wala siya nahuna-hunahan, napusilan lagi siya siya mo nang ingon na nakasukol in taon siya sir kanya no. Ay kano sa nahitabo ma'am? Kano sa nahitabo? Kano sa na siya? Sa tunggulan na sir, wala sad ko. So, nanay hulga anak niya? Nahihulga sir. Sa imong anak? Oo sir. Kinsa may naghulga po? Yung mga Muslim sir. Gano'n na kayo naka... Naman may lang ingon sa kuha sir. Dayon? Naman nang ingon ko, mama na ingon ana, ingon ko maglikay na lang ka na kung mga galing. Ma'am, wala na siya armas, ma'am. Wala armas. Wala sa motor. Wala man na siya motor na ron. Pero Wala siya motor. Helmet man siya. Na helmet. Wala ko kabalo sir. Kaban mo sa balay ani ma'am? Ha? Kaban mo sa balay? Dili. Man siya na puyo karon. Dito sa kuha sir, ma'am sa Aso San man. Martin man ko nalapat kuya na ako po dito na po napunta sa muhon na ako payag dito na. So San Martin na ni siya. San Martin niya Kay Suntan man daw ni siya sa una. Sa iyang lola. Oh, dili mis ako mama, niya ako mama ma'am. Dili nakakita, dili na pud kalakaw to ang ganit dito karon sa muhon sa payag akong gipuy-an. Oh. Pero unsa kay trabaho gyud sa imong anak? Nag-ayom-ayom lang Di, ganit. di, gawas kanang ayom-ayom kanang trabaho gyud ba? Sa maligya, sa man. Wala man ko kabalo siya basta nag-ayom man kay mo. Sir, wala man ko siya wala kay bugas ma. Asa yung asawa karon ma'am? Na ang iyang asawa mo adto sa mga yung kwarta kat nilang sirian nga ruble. Kabalo na man kay ngano. Pero usa magi last na share ni Nunoy sa imuha, nagstorya mo. Nagkaya sabi nito ma'am, ingon sa nga ma, gikapoy na ko sa kong kinabuhi, kay daghan kayo nag-ingon sa mga ayog suli-suli dyan, may gikapoy, hindi ko katrabaho og tarong. Nganon dili man siya pasuruyon. Oh, Naa si Nunoy. dito sa Picas Park ako noon nag-abang sa kong iyang lula. Dayon unsay nahitabo? Nag-away sa kong manghod, gumikan lang po sa chinilas. Ang kaaway sa imong manghod,
Katong silingan. Oo. Nganong naapil man si Nunoy? Yang gipalit? Gipalit aton niya gisulong ang Katong kontra. Oo. Kontra sa imong igsoon, gisulong ni Nunoy. Gipalit niya ang away. Gipalit niya. So, asa man na napita? Si Hayon. Si Hayon, nga zone. Sungkin man daw na ma'am. Kano sala? Wala ko kabalo Dugay na to? Last year? Huwag ka kadungdong. Wala ko kadungdong sa gipakita ko na sa wala ma'am. Wala So, ma'am. sinita mo ato nga Sinilas? ngayon. Sinita mo. Wala na. Wala na. Oo. Napa-blatter mo. Napablatan na daghan din nagreklamo ko dito sa pulis nga, ma'am. Sir, Oo. wala man na niya gituyo, wala man siya nakunitan sa gisulong So, siya. namoy blatter. O sir, So, namoy suspect ato. naa. Okay, sige. Ma'am, nagtuo ka katong kontra sa imong anak mo ni nagbuhat-an karon? Dili po ko Dili ko ka makaingon. Dili po ko. Ma'am, ingon ka, chinilas ang giawayan. O sa man nahitabos chinilas? Ay, di ko haman sa kong manghot. Ang chinilas, atong Muslim. Oo. Ang sinila sa akong bata, di ko sa akong manghot. Niya katong Muslim. Kay ang kisa na atong chinilas, Akong bata. imong anak, Oo. ikuha sa imong manghod. Oo. Pero nga na kontra man niya ang silingan. Katong Muslim, hindi siya nga, noy, dami ka mong katsat, ang buti magpatayan na lang kayo. Sabi na anak. Kasama kay sila. Gisabaan sila. Kaya nag-away. Kaya nag-away. Dili man ningon away kay family trouble mag-ilaman Oo. tong Bali uyuan. mo rag nasuko Pero tong Kailan ka silingan. sa Muslim, ma'am? Wala naman tayo ko ano sir. Pero saan nahitabo mo nag-blatter mo, ma'am? Dugay na ako katong kung bata mo nakabalo. Wala. siguro. Wala pa ambot. Ma'am, naprisa na ni si Nunoy. Wala pa ma'am. Kanay nga na ma'am. Usay-say bitaw ko si ma'am. Nakasala din ng akong anak. Inikan kay giabusaran ng kutang akong mga anak. Naunsa man nila siya. Akong bana sa ma'am. Makuan mo. Madungog man po na sa akong bana ma'am. Kung nahitago na yung nanay ma'am. Murag apiki na po. Ano na abusaran imong anak? Kung saan nga bahay Unsa yung isa sa paabuso? Pag-abusal ko ng kaon sila. Abusaran sa amahan na. Nagmanang nakasala akong mga anak. Ma'am, sir. Ma'am, naay nakita nga mga gituoang drug paraphernalia kang Nunoy. Si Nunoy nakadungog ba ka nga nag-involve og droga? Pagkadungog bang ko naman pero ako sindinan nga no na dayon inong mama isa ma. Aning bago ingon siya ma. Wala na ko ana maligya ka. Niundag na siya. Niundag na siya ma'am. Niya pa ko na. Ano maligya gid ni siya sa una? Sa una. Aminado gito na media. Pero karon wala nang ko nakundang siya wala na ko Wa ka ni siya utang, ma'am, kanang wa siya karimit? Wa siya ni sulay upang hula mo kwarta nimo? Wala. Kitagahan man gani ko nga kwarta pero ako lang ihatag sa iya kay para konsumo niya. Pero kag mayroon po diyang ihatag ma'am kay. Pila man po. Naitag 1,500. Naibis ana. Sila sa iyang asawa nag-ipon sila wala. Wala na naman kami. Muduran pero na dito ma'am. Mga sustento. Niyara Ang ni bata, ma'am? nasa Naras asawa. niya ang asawa? Naaraman dito na. Wala man kumbaga mo tugot. Wala yung asawa. Wala yung asawa dito. Wala. Ma'am, usay mo panawagan sa nipusil sa imong anak, ma'am. Ginoo. Kisa niya napusil sa kong anak. Maluhin tamo mo. Ano ni pusil ninyo mo ipiklado sa akong anak. Ginoo. Ang nagkapusilin na hot naman man. Ginoo rin magkabalo ninyo. Akong anak, luway kayo. Wala yung tamil sa lao. Wala na sulungan. Dili na maingon na akong anak. Ginoo, ano maingon na ninyo akong anak. Itinulungod na ninyo ang akong anak. Kung nakasala akong anak. Wala akong tatong sulong. Wala ito ninyo gisulong. Nilito maingon na ito. Yan karon ingon na lang ninyo akong anak. Nagbilang ma'am. Ako na lang nasabto. Naroon makapaway sa siya mga problema ma'am. Ma'am, wala kay kinudahan. Wala kay kinudahan. Mag-isip ng problema siya. Naghan manutangan siya sir. Pero sige siya ingon sa imong ma'am nga gusto na siya mamatay. Ang maingon siya nga ma. Nakoy utangan di ama. Di kayo mamayad. Magpalit na lang akong bugas ma. Nay, utang. Ay, daghan din ang utang sa iya. Utang di. Itong baboy mo sir. Baboy. Ihaw na wala pa bari akong bata ka na. Ma'am, aminado ka nga drugs, drugs Sa nga una involved sa naman ko imong sir. Sa una. Aminado gid ka nga nakadungog ka. Nakadungog ko na sa una. Pag ini karon ba? Unsa ka tuig? Unsa ka tuig? Nga Wala mo sa ko una. kabalo sir. Kay dili nang gunin magkita. Wala man. Unsa man siya baligya, gagamit unsa man? Wala siya nag. Wala ba pa siya medyo sa imo? Wala. Ma'am, sa klase nga anak si Nunoy, ma'am. Ma'am. Butan, Ma'am, nagyatago. abili mo ma'am. Pangutan ang silinan sa sihayon ma'am. Oh. Nagpagang magkabalog mo kung sa batasan sa kong anak dito sa sihayon ma'am. Oo. Pila ba yung edad ni Nunoy? 42 ma'am. 1982 ma'am. Dito. Kana kasi nanawag kasi Si Day Lalay. Hello Inday. yan. So mga kamisyon, no, mo to ang pamahayag mga kamisyon no, sa mama, no, sa biktima mga kamisyon nga si alias Nunoy. Yung sa tibuok pangalan nga si Gilberto Solis. Mato na sa police station para makita na to. Wala kaya akong mama mo.
ka sa ano. Condolence, ma'am. Doon ka sa LGU. Mangayot ang tabang para mapalubong imong anak. Ha? Imbestigahan man. Matugida na. Ang gusto. Bayad lang ng Pero imbestigahan, mga tana pa magitali siguro. Mga tana pa gitali. Sige lang. Mohon na ka nagpuyo karon pero rehistrado ka sa Oh, nasi ano. ama ka na rehistro sa Santa Cruz. Sumuduol ka dito ni Kapitan una. Ay, kuha ka din di ba? Sige lang, kuha lang yung number. Okay, tunay man sila din. Kaya kami, naman ni sa kagayan, sila katuluan na sila, ilan din eh. So sa ina ka mo doon, sa Mr. Radio ha, para matabangan ka. Sige, kuha lang yung number. O, ayun ang nagkabalata ka, mapalubong na yung anak. Salamat ha? Oo, palubong na yung anak. Condolence, ma'am. Condolence, ma'am. Bangay ko na nakaluon. Mga yun ako sa mo number ha. Para matabangan ta.